أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين والبقر اثنين قل الذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتا أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Enggak no. Ya ditahu. Bismillahirrahmanirrahim. أحمده سبحانه وتعالى على كثرة نعمه فضلنا على كثير ممن خلقنا تفضيلا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد فرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلوات ربي وسلامه على هذا النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Belasan wallah wa tatanwaya sakibati an yang Quran pemenitan wallah sukabu beliau Quran abulung na palut pala palayatan makan bagian ko kabu beliau Quran abulung. Ya dua pemenitan wallah sukabu beliau Quran alimu na palayatan bi kalimu wallah. Sabab na
Pwede man to pag-pag-niagaw isip ulan na safar. Na ayar ko mga lukstan may gila ko na safar na mayang uwi. Mayang ulan. Akagi inulon ini de ito safar ka isa safar so langwan taman. Nanana kapakaya sumra na wagi titindigi na kapakaya tiyaring maso lamun no amali na gitu bi kinara ka yan. Bida. Oy kakagi Sophia kapia wang na tiya karata yan. Ha? Di kapakayo ba Sophia sa Allah ta'ala mapia na dinisay din ka amarata. O puno ka alina gingot tuwa tarik di Allah. Yan ang pikirangan na musyrik ka, na kafir ka pa rin, na maasi ka pa rin. Ha? Lamu-lamu na kadusta na panapaler kami ni Sugat. O. Lagi din na detaragi mo tuwa anto namin ni nagyari. Yung tagaili na sa niya kalibu-libu ng langit. At tiga mangota aguran. Ha? Aguran. Binbidin deso paguran aku benda. Paguran. Lobat. Minuto mo lagi. Nanti na ba lobat to? Wes. Guminiro ka ang mga oto. Ang wani ron so lilay na ka paguran. Udiin na benda paguran. Andi ko rin karo. Benda kasi predikasyon. Yeah, this year. Oh. Nasama no to na upong agiraw watak wa ang sulililay ka paguran na diminisisyon ka paguran. Nasama no to na mibali ka kafir, na mibali ka musyrik, na milakong man nakadista, na minisugat ka. Ha? Kailangan ay pag-isag na ka natin ka mga oto. Wani ron sulililay ka benda. Paguran. Benda. Sama no to na, ada ka desisyon. Ha? Di matatanggap. Di matatanggap. Ibarat yan lagi dia seminar siguro sa Marantau. Dati ka benda. Ha? Benda pekataling umah. Anta akayad na pag-isang nakabuya-buya na. Pekataling umah din. Lagi mo takapiro nga pekataling umah na isa ka pa sa ngabranaw na diplisi sa pa. Tala bilaw, wala ka pekauma. Okay, nagiti mga ibaratin. Sababsan na agiman to na upugulan o lang tanong. And in kasul naayas yun din tanong na sapar na ay pa naman naman tanong na adnap ko din ang upugatin. At iman doon na kate miyat yung na pugito sa dunia. Ha? Miya bulu-bulu ako dyan dunia manakadun. Na ayaw taman katawan lang ng mga seminar guni asosirun sa Marawin na si Sato Kabata. Antero miya ito sa Sato Kabata ako. Ana seminar na ito pwede po ang nakamais. Ariyaw tiyo sa mga may makaidig maluan. Kasi sa Sato Kabata, tuwa ka dibet, tuwa ka lapot, tuwa ka bata. Oh, kasi sa Sato Kabata na ana seminar guni. Oy, di ko di mag-lecture ro. Di ko di mangusiat. Nabuda kaya bulu-bulu niyan. Begitu mamuso, di ka pamangdo sa municipality of Pantar. Di ko di mamangdo. Begitu bikatawan na seminar sa Marawi. Oy. Ayaw mo ba yan nasurki guru sa guru alim sa Tugaya. So tumawa na, miterjuma ko Quran. Nasis kanyang sa luwer din salan. Begitu bu. Na iman to na grabe ko miya kata sa seminar. Mata nga nilalawanad na tawa isa mo taka. Oy, mata nagigay wala mo na pinga na taka. Oy, mata lagi ini. Makaliulitan ro kagis ka na dito ni multa ka na pure. Nagigin na dito ro nimble reunion na. So,
multa ka mata kasi sa norte na kena berbuat telu ay ipigimbita lang na multa ka. O ay, natigan na mata kung madagaliman to ami teka sang kaya wasiat. Alhamdulillah, ipinalamatan ko. Wala kaya ginanipkati mo agiran. Ay dapat yung. Ay dapat yung sa nakawakuan. Kalimutan ko mga, so sa kanon na tanto ako na proud ko mga baisaw rasiman to. Kaya manan yan na milanawan na siya. Pwede pati niyo man. Seminar na di gustuhan sa pirapulong gibi. Pirapulong gibi miyang gusto mga Tagalusun gagyat. Ha? Itong. O, tapi remya ka po siya dato. Sobra 30. Na. Sobra 30. Lango na ka man ito pa ako sa tikit. Amalayarga sa tikit. Napiregistuiran. No pa makaibutan, sa ipanan nila, yung gistuiran no pa ma, na sobra 100,000. Naging 100,000, ibu piya masan, naging dapat katawa mitero. Ito mo. O di kira malay arga so multa ka. Di kira malay arga so seminar. Hindi ko ba niya makinig sa YouTube. Lapian tawa siya, tig pumusyata. Antay kailangan nakapumusiyata. Zakaria. Kali ka nga, kaya ka luniwas yan. Dahil pumagilig na kasi Ahmad Nur. Kali ka nga, ya rantar-rantar si Raro. Dito na kanad nubab matag wasyat at lalakawan o mga bayi. Naging utak ang pipikirera at saka na inibalas. Correct kayo, di? Correct. Na, okay. Iman to, na aya po pananggilaan tanong na bubadun sa mga amal tanong na palaya na kaunti. Oh. Okay na, kanaba ko pagaluya, kapag di mga kaunti so amal tanong, palaya kaunti, ugay na, pamanaso tigagin ng mga eskwela, just in case. Amay kakuan na, miya sala ka ba na, miya pati sa giyang kaya, badin tao ko pa diin na, ipri ko pa sa iya. Ay kataritaw na miya, kalalalata di aman, takini ba ka? Yups. Na, ino to, nakagilango-lango na simba kwan na gutala na ayader pa yan o lawas, ando na ider pa o simba si o lawas. Puso. Sa puso. Aging kaya mga pusutan ng bida-bida at nabaraamal na makatay ko yung puso yan. At nabaraamal na sisakit yung puso yan. Niya kay ito keto na di magamal a uyag-uyag sa puso yan. So kitab na inaloy niya naging gatigin na puso na taluan na lang yan. Nagutalo a kolor yan. Pag niya koloro puso na maatay. Pag niya koloro puso na maatay. Di ba sumatay na pamuliatigan ka, di nabutiar ka. Dapat yung na ator, di na nabutiar ka. Na sumatay, na apian to na ni pamusyat ka, nagigutog sul, pamatay sa puso yan. Matay sa puso yan. Ino to? Sawa'un alayhim aandartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ano yung sumbat yung mga uta? ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة تولي رسولتين ولهم عذاب أليم أنتم naging emiyatay sa puso yan. سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Yung ematay sa puso yan ang malagid o pamagumayuking ka.
sa di ka pa magumayukan. La yu'minun na di kanya mo paratiyayaan. Inuto. Hindi maatay. Maatay sa puso yan. Naanod ni sumano siya nakadesaydan as sa puso yan na maatay. Nakatamallahu ala kulubihim na kiyasilan sa puso yan. Matay ni kiyasilan. Kasi kung mga karatasan, di pangaratasan na, hindi ka siliro na miya pasad. Nagiti khatam. Khatamallahu ala kulubihim. Sudin sa Allah inisilun. Insilan wallahu ta'ala. Aso puso yan na miya tayo din. Wa ala sam'igim na insilan wallah aso pa magkinaganyan na maatay din. Apian to ni Peter unagaw. Nadi sa problem mo to. Wa ala absarihim na apian to ni miyalay niya na mga typhoon, miyalay niya na mga linub, miyalay niya na linog, miyalay niya may pulang-pulang ang mga tao. Huwag na, di no to pagkabiyatuma, ang gayno, na maatay pan sumata niya. Walahum adabun alim. Ama, anda pa ni kapakatin walungan na maurina, anda dirisu. Anda dirisu. Si dirisu ko, ito na yung mana alim. Mana alim, ira alim, kasi kumiyak kan limya karang kaan naraka. Oh, iti mana alim. At ni Anthony dito na marangka. Ito na yung bida-bida no, maloya, marangka, mapait, masu. Ito na yung bida-bida niya. Di ba bida-bida ito? Mapait, maloya, masu. Marangka. Mana pala ino to bida-bida ka, bida-bida ti mana. Kadita na rin ito pag-usay, kadidi mo promotan. Makaw masilan sa alungan na mauri na sumatay na ng budaan. Apian ni kada ka na kayo wat ahapis na, mani kakakilala nga kira ni mabubuta. Api kada ka lang ginaway nga siguro sa marandaw. Wakan, kukuha na ko niyo panaloksyon. Ano ba ni kakakilala nga lang? Mabubuta sa mata nga. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Yun ay ayat na gibundaliran. Ako masiran sa alungan na mauri na wanaksuruhu yawmal qiyamati a'ma. Magandang isugat kiran na basta at talikudan nila sa Allah. Ikapilutangan. Kaya kaso kapugintaw nga sa dunia na pala marik. At ano yung marikit? Di ka pakalakad kipi yan. At ano yung marikit? Upuun na, apiso ka lalako. Datari at tiles, naupo na ng mga bluso, na umangon gumawa marikit na, di ka papaparo. Sugi na ni sabab, ano ni katali ko di nga kuwaga ma. Ading ka limpyo na ginawa nga. Na makapagintaw ka sa dunia na palapalin ayang movement ka, na palinaw idakal. Awid akal kasi karumang ka. Ito na yung marikit. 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 Ito
Awida ka sa mga wata ka. Awida ka sa mga pagaling ka. Awida ka sa ginawang ka. Awida ka alin problema. Api apakan pamagitong api ang dekan pagkitalala na pala awida ka. Ino to, nakagiya waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isha. Doon ay ma'isha. Kapag ito, ganggan na pala pala kung pagkaruginan mo. Allah. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Ani ka pa katinigwalungan na mori. Apakah po masih kumubang at tinig ka. Nadi ka di mga puwap. Ang kayo, nasumatangan na miya puliro. Ika pa kailay. Kapag ay palalakaw ka, nadi nga kataon, at siya sungguh pa itaw lara ka, nadi nga kataon. La ilaha illallah. Ha? قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Nagiraw ka na kadnang ko. Kadnang ko, ino ko, di pa kailay. Ino ko, di pa kailay. Ay nako siya ko sa dunia, namiyakap-yap ko kailay, ya Allah. Yakap-yap ko'y kailay, kailangan sa mga nadrul ibra, kailangan sa langwan taman, iman to, ya Allah, na ino ko hindi pa kailay. Wanakshuruhu yawmal qiyamati a'ma, napagriak. Qala rabbi lima hashartani a'ma. Kadnang ko, ino may hindi paguyag yung paganono. Yung pagailay. Ha? وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. Ina ko siya ko sa dunia, namiyakap niya ko man niya Allah kailay. Nasimig mo Allah. كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا. Yung nga na natigin na di nga kang pagailay, nasir ka ng sabaw. Si putang ka amayaw. Sir ka na sa papadi nga kapakanuno. Kadali ka atat ka ayatuna. Iman to atigin manin, nagi di ka pakanuno. Nagi ang kutuwa, kinindireno na naka, o agamami, inindireno ko naka, so mga ayatami, na kusi ka sa dunia, iman to, nadi ka pakanuno. Nalagi din naman buto ay pindireno na miskay man to. Anda ka mga disu. Ha? Kadhalika atat ka ayatuna fanasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Napakito ko na mirka iman to nadid na lapita mirka. Ila ayna tadhab. Ila ayna tarji'. Anda ka sung, anda ka pagagaw. Ha? Sunga ka ina, sunga ka yama. Sunga kaya maanan yan na mga wata ka, sunga ko mga lulot ka. Ila ay, anda ka mga di pagagaw. Lugi na ni Saba pa, iya kailangan danoy man to. Amiyak kalala prepare tanong naging kaya pusutan para ayaw maanan yan na upod ma-repair sa puso ka. Naapyan to na agaman at kuminon ka, ka-reach conflict yan ang yakaluan. Ha? Ato ni Saba, alam mo lang na panduan wallah na di nga may tulalan. Nakagya, ipay na ka kung puso ka na di yung kamin ka, ludit sa puso. Mapul. Lagi nung lagi nung kwarto man. Ha? Mapapuno-puno sa kwarto, mga miyak kadagadakalabang ala, nakapipipi. Taman sa tangub yun na piyak at babatuga din na mong kapipian. Ha? May ang babalawag rin din sa mga ulo na. So mga gita-gita, mga wataan na sinigulo kay naroon matatago. Baba na ading panahon kita pumasa ka sa kabinet. Api abagang kay kakakadijunay sa kabinet. Ano mo mubutad? Ha? Bugang nga sa Jurabox, amyakalan, ano mo mubutad? Nalagi nyo tumanggo. Kaya mo siyat na ka sa miya kapiyapiyaw nga siyat. Okay, number 1, timing.
Okay, na ano man ikakatawag yung puso, aludid. Ano man ikakamihan ni maluludi? Ha? Paratea ka no, sa mga puso tanong, naludid. Di ka no paratea o paratea ka no? Paratihan. Mga paratea tanong, apyesa ka naludid. Ha? Eh manaludid na pool, maapul. Ha? Din mamranaw na. Ludid, pool. Lawan ito yung English yun. Tanto ang mamamalapan na. Gagamitan nun. Gaya. So ayaw mo ukit, namanong ka abaki. Labat ka. Labat o. Labat ka. Baratino pa man, nalagi din ba? Mga example pa man, example. Example yan pa man na anto na bini, ayapera ka pa man, nalita si 5,000 na pera ka. Ha? 5,000 na pera ka. Na adun apa kita bengar ka? O di, naan ng beda na kitab. O di, naan na contribution para seminar. Ino ko na makapad. Tigay ko 5,000 na pera ka na, kaya dito nga na, agi na pumasaan na kan, kagi opening, yung mga karata sa mga watakan, nag-budgetian. Ha? Kaya paano? Paano ay importante ito? Na ayaw mo solusyon, naging mo taba, pumamasa na ka mga watakan, nalubati ka pa siya. Abagi nga, kulay ka. Ha? Di ka pasigusa ilupad. Di niya mo pasigusa. Di ka pasigusa kuhan. Na, tago mo na ko tayo importante, kami minon. So, mano si imanton na inu the improvement to amalian kakagiludi, so puso yan na di pagabak. Okay, na din ni mamakinig. Ha? Lamo-lamo no pang ang mga tuma na gumawas yat na pumakinig niyan, pero di sulod ka ludi so puso yan. O di ka abagi, lagi no pa may kakajunay Mama nakakag-seminar kasi udah niyan, udah lebat ko oras yan. Naku na, pa may kinakan naman. Udah lebat ko time yan, mga seminar tanong. Ay, ako, kaya seminar isa walay niyan yan, inabakan niyan so, mga nakadiyan. Yuti ka nakasabutin niyo. Okay. Yung ina ni Saba pa, kami ang nakasakapi. Diba, 3-in-1 so kapi yun? 3-in-1. Ini bilang kasubasuan na titidaan sumayaway. Paano ron kita gusto ka piyaw? Lugo na kau na miyog. Ito na yung iti yan. Lugatan sumayaway. Nakalugatan sumayaway. Nagungo ka tagwagi mo 3-in-1. O ba ibarat yan? Naging mo ito kay papano-pano yan. Nga maapul. Ibarat yan. For example pa man, lagi yan. Napulod na yan. Natago mo man suko. 3-in-1 ang tunay kulong lang yan. O pa makapul, ludid. Ayaw mo ukit yan na. Nakalabatan, nakatago mo ito may 3-in-1. Yakap yapi para sa kaya alusudino. Kaya tago yun. So lagi daya, agiyang kai, adi tanu di ka pa naman-namar, ayaw buo kita ya. Na kanabag optiro o batano ludid. O gaid na, pwedwing tanwa, ayaw mo anan yan na, o pamakuan na pinaka-priority tanong lagi kaya agumatan. Eh di ba tayo? Inshallah. Alhamdulillah. Na. Yalo'y tanwag yung gaya tao na at na tao ama atay sa puso yan. Abas sama atay sa puso ka, napipigil ka, di ka disimbe, nadibid-nabid niyan. Dan lista ano? Sambayan ka. Di ka temat ka sa Quran, nabdab na listaan yan. Di ka malasbik, na listaan yan. Ino to, matay sa puso ka. Ano bisa pang sino matay? Ha? Ano may ninyo amiyatay ay tatanguban ko ikan, na di pa ni mga panunuti ba? O, nyo na kang paring mo siga puro. Ano mga ni? Siya po niyo lang kung siya ito sa paden na kano.
Dia katawan na kanamiyat, di penima imibitira. Kaandin ni kapatay o tao na kaya na pangsyon. Ha? Ano ni kapatay niya na kaya na pangsyon? Na lagi naman buwanan o mga pusutano, upon yung mga pusutano na maatay, na pipikiran niyo, lango na amantano na da pangsyon niya. Da pangsyon niya. Yan ay niwag yung ito yung ano niyan na miya kapiyapi ay stitch. Hindi ko rin ang piyapi at grabe ko mapiya. Nakuha na ko naging muta kortina niya lang ito na yung buhat. Mga gaba palayuod, ano pa na mga pintungon, ano pa na sakuon. Ayaw mo kaya pakatay, hindi na kagiging mo ito kortina. Lagit mo ka pagintaw tanong, yak kapiyapi so. Ayaw ano niyan na di tanong di kang galabak nga nisan na bubudin ayam ana niya na ilayin sa didala na mabibinasugin na pananggilabuanan kasang na ilayang urun nagyong kaya mga buhay sa gingas kan mong buta-buta na insyaAllah napunan na ikiyati kukiyan niyo. Away. Kapag na di panimbang kapag ilay na kan so murta kayo na ayaw mo misa sangi o nag-ial roda ay uniform sira lang. Away. Kaya mga niyan na hindi ginawa na di mamangisi. Agi mo ta, adik na katanda kita mga pupostol na kailig ka na gito. Anam niya mga umintan. Ito na anam niya mga pupunagin niya lagi-lagi di. O, tuwa? So, alhamdulillah. Kaya mga niyan na manutanong kepansin. Kasi itanong kepansin ko, anda. Hindi ko mapiya. Atau niya, ito na ikatiriyakin niya, Shakik al-Balkhi. Syakih al-Balki na ate suka tiruyan. Neno kagid ni ikuwi na karkan mo paman na hindi tika karkan mo. Siya tigin si Ibrahim, apa ni kumana ulama. Napia kata na yan na ayat tigin na di ka ketarim ako amanu tao. Lagi matay. Oh. Ayat di ka ketarim ako amanu manusia na kagia. Atay sa puso. Ang tatigo, Ibrahim niya kapatay ron, kapagani ron. Magin ganyo niya kapatay ko puso. Magani ron at tigay na ariftumullah walam tu'tu haqqahu. E tigay na kaya patay ko puso. Nasotaw, nakatawan niyan ayam yad naswallah. Ayap huyog naswallah. Ayam igirong sa wata yan aswallah. Ayam igirong sa mga kamapian yan aswallah. Walam tu'tu haqqahu na duniyan gulalan sukat na runo Allah. Niya patay niya sa puso. Sumano siyan ayam yadnu naswallah. Ayon paguyag naswallah. Ayon migi sa kamapian naswallah. Ugaid na. Kung naging alam niya titid na hadisul Qudus. Ayaw maanan yan na pembatian ako mga kalilimod na sa kanina kalipaton. Pero niya dito na ulama sa inya ng kiwat, miya kupiya. Yung matuwa, fakayfa ujudu birahmati ala man bakhila litaan. Oh, anak ka puro ano to. So, tigwallahu ta'ala so kamapian na gusto surga ka na imbigay ka ng kutaw. Imbigay ka nun. Arkiyano to. Ano man na tigwalla, ikimbaga na ka na ko kamapian si ikutaw, apagilay na ka na tantuwa maligit. At yan ikang galabag ako simba niya rakan. Paano ka nun imbigay? Ayaw man na niya na miyak kala kalarawa basta agama na tanturo na maligit. Oh. وكيف أجود برحمتي على من بخل للطاعة. Ina ba tiyo? Sama din nakatawan niyo, ayam ya dun kan Rasulullah, way kanon una, way. Alhamdulillah. Yan yung mga puso iwanan na panginakuan. Begitu, ada mati na niyan ke? Ada bocili niyan dia. Ay kiat din. Akapagundur yan. Pero ito digay man to.
Seberat 30, seberat 20. Seberapa 40 ide juga, seberapa 50 ide juga. Ini berarti seberapa 50 ragu ide. Ya ka seberapa 50 ragu na genderit na. Antay makinan niya. Ino na pagender. Pagandero. Wallah. So Allah. Nakagiso Allah. Ipagandero. Ino ka manikopat. Agi oksigi. Api anda kapis na pagkatadingon mo. Yang kapia na. Biya kan biya yang saya kiji ka pun. Bantu ni kiji ka sandunan. Pagkatagaw na ka, aircon. Baka pagar na ka, airpan. Bukuan na ka sa pagar, pay-pay. Kabaya ka, da aircon, da airpan, da pay-pay, so nga sa purwawalay. Ngayon, ang kay Rampes Sambro. Ya kabaya-baya ka niya. Nakatansui, ganito ni kabaya ka eh. Matenggaw, mayaway, mamis, mapait. Pakabaya-baya nga wala. Oy, ariftamullah wa lam tu'tu haqqahu. Na ayat ko yamanan yan na Ibrahim, kaya patayo ko sa mga tao, nakatawaniran o ang tawa sa Allah, ay problema na so, kabnar wallah na diran. Diran tumanan. Diran tumanan. Ato na si kabnar na tanong Allah. Ito ni kabnar na tanong Allah. Suka pada tiyang. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya kabnar na tanong Allah na simbo indan. Aya kabnar na tanong Allah na susuat indan. Yang betul mana liya'budun. Oh. Atau ni ada kinuha dia betul liya'budun, dia betul ibadah. Atau ni ada bitunya ibadah. Simbo ibadah na. Simba. Nada kinuha so ibadah. Oh mga muritan. Ada kinuha so ibadah. Aya kinuha ko ibadah na abd. Abdul Malik, Abdul Rasyid, Abdul Jabbar, Abdullah. Nato na di mana abd. Nauripan. Nato ni mana ibadah. Simba. Simba. Ito na, masama na ito na lagi yung simba uripan. Makipangumuripan ako Allah. Iti mana ibadah. Ato ni pintala ako, makipangumuripan ako Allah. Ala sabilil mithal al-wadih, ay ibaratiyan. Anamid, sumid. Na kikilalaan niya sa busiyan. Kikilalaan niya virtualay. Kikilalaan niya sa sugayron. Nakanya kikilalaan yan. Napaka-pumipiin niya, nagpumipi. Paka-pumipas niya, pumipas. Paka-pumadiin niya, pumadiin. Apian ng kulo o kagawin niya katuturugon o pukawan yan sobra sa niya katiliga yan niya nanalo na sa busiyan. Nagito na ayab sugayron na si busiyan. Ebneb sugay niyo na talungi bumanjawlan. Ay panda patakak wallahu ta'ala asun yung kapaging taong ka na panapanayan yan inangkusan. Yung kuto yung ano niya nakapaparati ang akong sugayro ka. Lagi duto kapaparati ang ako Allah. Isa pula na. Nabimuli ka ang ibadah. Bimuli ang ibadah udah. Ibadah. Allah. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mga manusia, simba niyo, suat-suatan niyo. Suat-suatan niyo, sukad na niyo. Ayar ka nung miyadun. Suat-suatan niyo. At ani ka suat. Ayabu, amana ni ayabu, kaya aligir, ayabu, kaya singatan na para sa kabubayan ka, wallah. Ayabu, kaya kumusang ako pagaringan na para kabubayan ako, wallah. Suat ko na. Ayabu, kaya pagana ako na para kabubayan ako, wallah. Ayabu, kaya hindi na kasama piyan na para sa kabubayan ako, wallah. Ayabu, sabab. Ayamanan yan na, diyan hindi ka pamisikay kung mga luksakan, mga tungan niya, bako kabubayan ay wallah. Kato, kailangan na ibadah ismun jami'a. Likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batinah. Kailangan na everything kapag hintaw tanong. Bano yasim basi ko Allah. Na inshallah tanong na. Inshallah. Prilay ako niyo pupormal na ni man sa wasiyata kanung. Oy. Giro ka man na sa formal ka guru. Na